Napasakaan na og kasong murder o frustrated murder ang lalaking mipusil sa amahan ug anak sa duha ka managlahing lugar sa lungsod sa Asturias ug sa Balamban niadtong Domingo sa gabii. Si Michael Segovia nga ni-surrender sa Balamban Police niadtong Lunes sa hapon, miangkon nga napuno na sa pasingit ug mga bati nga mga pong ang gisulti sa bayaw sa iyang hinigugma. Ang 46 anyos nga una niining gipusil patay sa lungsod sa Asturias giingong nanginsulto kaniya dihang namisita siya sa iyang uyab nga manghud sa asawa sa biktima. Dugang niya nga wa siya'y intensyon nga pusilon ang anak sa biktima. Apan naigo ang ulo sa anak sa biktima sa dihang nipasalba siya, kay dihang gigukod diya ang pamilya sa biktima nga maghatod niini sa hospital. Nagbasol siya sa iyang nahimo og andam nga atubangon ang mga kasong murder o frustrated murder. Mga istorya nga mga sakit ba nang ano ko nung ang babae di rin ako na ginanglan ko nung palayo ko sa babae. Dili ko ko angay ato niya ba lisod kay ko yung kwarta. Usap sa gikan ko ng presuhan.